Unas tanan sa dili pa ko magpaambit sa ako ang wali, importante kaayo nga butang ang gusto nako ipahibalo. Instructed na ang mga ushers nga kinahanglan gyud mag-face mask kung ani ang sulod sa simbahan. Please, no? Ang atong protektahan dili lang ang ato ang kaugalingon, protektahan pod nato ang uban. Ikaduha, sa pagpangalawat, nahimo ni nga problema na ay uban nga dili modawat sa lawas sa atong Ginoo pinaagi sa kamot kay gusto gyud niya sa bakbak gyud. No, istrikto ta kaayo niya na dili gyud mo tagaan sa lawas sa atong Ginoo pinaagi sa bakbak. Kinahanglan daw ato ninyo sa kamot. Kinahanglan protektahan nato ang tagsa-tagsa, ang matag usa. Peligro kaayo ang paghatag sa communion pinaagi sa bakbak. Mahimong musakhil sa parte sa inyong bakbak. O dako kaayo kining kadaot ngadto sa tanan sa uban. Mo na nga pasayloa kung na ay mangomunyon nga pinaagusto niya sa baba di gyud mo namo tagaan. Gisultihan ko sa akong kaubang pari kahapon, nakalitan ra siya tungod kay sayahang paghatag. Gusto man sa kuan sa tao nga sa bakbak gyud niya, di man ayaw na lang, naingon siya ayaw na lang kay gusto man gyud sa pari nga sa kamot. Apan nakalitan ra siya ang pari kay mulakaw na unta murag buwan na siya mahibalupod na unsay buhaton iya na lang gitagaan sa baba. This is very dangerous. Pan nagsabot nami wala gyud mo hatag sa communion through the mouth. Kinahanglan kamot. So ayaw tawon kahi ubos kung dili gyud mi mohatag. Kinahanglan protektahan ang tanan. Ato lang gisunod pod ang protocol sa ebanghelyo na. Pananglitan na ay parte sa inyong lawas, labi ng sense organ nga kuhaon gikan ninyo o mawala diha ninyo. Unsa man pananglitan, siguro dili gyud mo mosugot nga mawala ang inyong pananaw, di ba? Kanang maamang siguro pwede pa kay makasinyas-sinyas pamanta. Kanang hearing okay pa siguro. Kay naa pa may paagi nga masabda nato ang i-communicate nato. Pan kanang mata, di ba? Di gud siguro ka
mutugot nga mawala ang imuhang pananaw, di ba? Sulaya ra gud og piyong ang inyong mata. Malisang ta kon kana nagyong atong pananaw ang mawala. Una nga manikamot gud ta kung kay cataract ay gusto gid nato maoperahan aron mapabalik ang maayo natong pananaw. Sumahadlok ta tungod kay kung mawala ang ato ang pananaw, di na nato makita ang mahal nato sa kinabuhi. Dili na nato makita ang beauty sa kinaiyahan. Di nato kakita sa sunrise, sa kanindot sa sunrise, sa kanindot sa sunset. Siguro nakakita mo kanabang talanawon, kanabang sunset, kanag yung mo lubog, inig lubog na sa adlaw, niya pula-pula, niya mugsidlak ang dagat. Pagganindot nga talanawon. Ug mao kana nga siguro para nato miserable ang atong kinabuhi kung mawala ang ato ang pananaw. Di na mo kakita sa inyong paborito nga salida, probinsyano. Nami kauban nga pari nga bago pa lang nag-retire, tuan na magpuyo sa V&A home, among retirement home dito sa seminaryo. Niya, ako may in charge sa V&A home sa mga retired nga pari. Ang unang yun niyang gipangayo, ang iyahag yun nga unang gipangayo, musugot siya dito, mupuyo dito, apan kinahanglan taoran gyud og cable, naagyoy TV. Niya, nalipay siya. Ipabutangan na mo og cable na ang mga rooms, ang room niya, giuna. Niyang una niyang ipangutana sa pari dito, kapatudlo siya, asa ang channel sa probinsyano. Miserable na para sa uban, di na gani kakita probinsyano, miserable na ang kinabuhi. Sa Bible, ang kanang sala, kanang pagkasala, larawan nga pagkabuta, kana bang makasala gani ang tao, giila or gitan-aw nga nabuta, pagkabuta. Og ang kaluwasan gilarawan sa pagkakita, pag-usab. So ang sala, pagkabuta, ang kaluwasan sa sala, pagkakita, pag-usab. Ug mao kini ang gipasabot ni Propeta Isaias sa iyang giingon sa first reading karon. Ug ang mga buta nga nagpuyo diha sa kangit-ngit makakita na. Ang mga buta nga nagpuyo diha sa kangit-ngit makakita na. Tungod sa pag-anhi ni Kristo, no? Sa pag-anhi ni Kristo, nagpuyo na ta sa ining panahon sa kaluwasan. Makakita na ta. Diha nga gibunyagan ta ang atong mga mata, giablihan, aron makita nato ang Ginoo pinaagi sa pagtuo. Karon mangutana ta, giablihan ba nato kanunay ang atong mga mata? Sabot na ako ipasabot.
Pinaagi sa mata, sa pagtuo, makita nato ang Ginoo. Si Kristo anaa sa tanang dapit aron ato siyang makita. Kung balikon, si Kristo anaa sa tanang dapit aron ato siyang makita. Niyata sa panahon sa Adbyento, nagpaabot sa pag-anhi sa Ginoo pagkatao ni Kristo diri sa kalibutan. Apan natong hibaw-an nga anian na siya uban kanato. Diba? Mo man yang akong giisgutan sa miyaging usa nako kamisa dinhi. Nga si Kristo ani uban nato. Ang pangutana, nakita ba nato siya? Makita ba nato siya? Pananglitan, makita ba nato si Kristo diha sa atong igsuon? Di ba? Si Kristo anaa sa matag-usa nato, anaa sa tagsa kanato si Kristo. Makita ba nato si Kristo diha sa atong mga igsuon? Ilabi na sa mga kabos, mga igsuon nato nga nanginahanglan. Nakita ba nato si Kristo diha kanila? Nakita ba nato si Kristo diha sa mga tao nga nag-antos, mga tao nga nabiktima sa baha, sa Roli, sa Ulysses, nga mga dagkong bagyo, nga nagdala og dako kaayong kadaot sa mga tao. Magpasalamat gani ta, no? Kita diri sa Negros, pagkabulahan nato, relax kaayo ta samtang ang mga igsuon nato dito gibaha. Abot sa atop ang tubig, atop sa ilang balay. Kita diri mabasa ra gani ng yuta sa ulan. Murag na atong sinati, mabasa ang yuta sa ulan. Ang sa ila, langoy-langoy sila sa tubig. So makita ba nato ang mga si Kristo diha nila? Pasalamat ta nga sa ako nang giingon nga gilibre ta. Apan magpakabana pod unta ta sa ilahang kahimtang mo nang, di ba, maghimo man tag second collection para sa mga nabiktima, pagpadayag, pagpakita sa atong pagduyog sa ilang mga pag-antos. Dili unta ta maghikaw ba sa atong ikatabang ngadto nila. Di ta maghikaw kung nakita nato si Kristo diha nila, diha makita nato si Kristo nga nag-antos diha kanila. Mingon ko ganina, si Kristo anaa sa tanang dapit aron ato siyang makita. Nga gihagit kita nga giabrihan ba nato ang atong mga mata kanunay? Kini, makita nato ang kalipay sa Dios diha sa pahiyom sa usa ka bata, sa inosenteng bata. Kana bang kung kin kaayo ang imuhang mata sa pagtuo, makita unta nato si Kristo, ang pahiyom ni Kristo nato. Kana bang si Kristo nagpahiyom kanato diha sa pahiyom sa usa ka bata? Makita nato ang pagdawat kanato sa Ginoo diha sa parayig sa usa ka bata. Makita nato ang kasaya sa Ginoo diha sa energy sa mga batanon. Ano ba? Di ba dasig kayo mga batanon puno sa kamaya,
puno sa kalipay, makita ba nato diha ang kadasig kamaya sa Ginoo, sa kadasig ug kamaya sa mga batan-on? Makita nato ang gahom sa Ginoo diha sa kusog sa usa ka athlete. Maingon ko ganina, ingon ba ka hait ang mata sa atong pagtuo nga makita nato ang Ginoo diha sa ang kusog sa Ginoo diha sa kusog sa usa ka athlete. Makita nato ang kaanyag sa Ginoo diha sa kaanyag sa batan-on nga dalaga. Kami mga pari usahay, kung mo-appreciate me, mudayeg me sa mga guwapa, na mo yung sa maibog po di ay modre, kung nga binuhat, good na sa Ginoo. No? Makita nato ang concern sa Ginoo kanato diha sa pagpangga sa ginikanan sa iyang mga anak. So sa ako nag-iingon, makita nato ang kaayo sa Ginoo diha sa tagsa-tagsa kanato. Ana ay kaayo sa Ginoo diha sa tagsa-tagsa kanato. Ato ba na nga makita? Umaw ka na nga, siguro ang nindot nga pag-ampo nga atong himuon karong adlaw, mao ang pag-ampo sa duha ka mga buta. Ginoo, kaloy intawon kami. Ginoo, unta makakita kami. Nahibal mo unsa ka maayo nga mao ni ang atong pangayoon tungod kay aron ato bang nga ma-appreciate ang mga grasya nga sa Ginoo nga gihatag kanato. Usahay magmukmok ta, magmahay ta sa Ginoo kay walay grasya. Unsa goy wala. Pagkadaghan nga mga maayo nga gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi, only wala nato kini makita. And because we do not see this, we do not appreciate God's goodness. And that is why mo ni ang atong pangayoon diha sa pag-ampo. Lord, that I may see. Lord, that I may see. Amen.